Samtang daghang mga bakwit nga padayong nangabot sa Mactan Airbase gikan sa Tacloban, daghan sa kaing mga tao nga naa sa airbase karon nga gustong muadto sa maong dakbayan. King Perez, Suginlimi. Halos nakadungan sa pag-abot ang mga evacuees nga misakay sa barko sa Philippine Navy ug mga evacuees nga nanakay sa C-130 gikan sa Tacloban City kaganihang buntag. Sa waiting area sa Mactan Benito Ebuen Air Base nangaon kining mga namakwit. Giapuran sab silang mga sinina ug kadtong dunay mga injuries gitambalan. Kung dunay moabot dinhi sa Cebu, duna say gustong moadto sa Tacloban. Ang uban kanila pipila na kaadlaw nga natanggong sa airbase. Kini puros naghinam-hinam nga makauli ug makita ang ilang mga kabanay. Happy! Sobrang saya po kaso malungkot kasi naiwan ko yung mag-ina ko at saka yung nanay ko. No, I have cover. Ang uban nga mga taga-Tacloban moadto sa Manila. 200 ka mga evacuee ang gitugutang makasakay. Apan nagkagubot kini human wa makasakay ang uban kanila. Sige, dali! Ali, gawas na! Dali na, dali na! Sige na! Lakip sa wa makasakay ang mga kauban ni Nang Marcela nga taga-Giwan Eastern Samar na nagpaabot og 4 ka adlaw una pa nakasakay padung sa kauluhan. Sir, may sakit yung anak ko nandoon. So hindi kayo magkasama ngayon? Hindi eh. Pero sabi naman ng mga sundalo, isasama nila. Opo. So naniniwala ka naman, ma'am. Hindi ko nga alam kung baka hindi nila pasakay, paanohin sa amin. Paano yan, ma'am? Kaya nga, gusto ko nga hindi na lang ako tutuloy pag pag naiwan na yung ko. Wa sa mahimutang ang pamilyang Rama kay way kasiguraduhan nga makasakay ang tanan nilang kabanay. Uban nila ang 65 anyos nga lola nga dunay diabetes. Duha sila kaadlaw nga nagpaabot sa Tacloban aron makaabot dinhi sa Sugbo. Laing 5 kaadlaw ang ilang gipaabot aron makadto sa kauluhan. Hindi pa. Kinuha kami ng isang anak ko na nasa Maynila nakatira. Ito, kami lahat kinuha. Wala na kaming bahay. King Perez, News 5. Gibasol sa mga kabanay ang kahuyang sa evacuation center nga ilang gipasilungan ni adtong pagbagyo. Didto sa lungsod sa Madridijos sa isla sa Bantayan, namatay ang usa ka mibakwit samtang nangabunog usab ang iyang makauban diyang gikuso-kuso sa hangin ang ilang gibakwitan. Chinky Bargio, Suginlimi. Dinhi sa tunghaan sa Madridejos Community College nagpasilong niadtong miaging Biyernes atol sa bagyong Yolanda ang 7 ka pamilya kinsa nagpuyo pila ka metros ra ang gilayon gikan sa eskwelahan. Nagtuo sila nga sa kadako sa istruktura luwas sila dinhi human sila pabakwita paghapak sa kusog nga hangin. Apan wa damha sa pamilyang Despi nga ang evacuation center maoy mukutlo sa kinabuhi ni Edgar, 33 anyos. Nahugan kini og kabilya sa ulo. Gawas nga nakaangkon kini og mga bali sa lawas nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Gumikan sa hitabo, ilang gibasol ang Madridejos Community College. Dito nga among gibakwitan, gabok lang ngayon. Kung walang nagkuhan nga amo sinabakwit ka mo dito, among panida, may pruhan gid nga mangurong lang gid kami nga sa among kagulingon. Ang inahan sa biktima, di pa makadawat sa gidangatan sa iyang anak. Nangariglang tao sa akon sa persona nga kay tapo. Apan gawas ni Edgar, pila pa sa ilang silingan nga mikuyog sa pagbakwit nangabunog og nangasamdan. Aksyon ba? Saligod ko sa eskwelahan. Ayaw raman day barog sa eskwelahan. Barog red file sa halublak. Abay ang kanang yang kwan sa aligi ba sa halublak file. Mao'y nakadatog tanan. Tungod sa trahedya sa pamilya ug sa pait nga kasinatian sa bagyong Yolanda, daw nawad-an og paglaom nga makabangon si Lori. Nautanag kami sang pagsalig. Naat kunta na tabangan kami diri. Kay lisod kay sa amon sa pagkaon tubig. Jinky Bargio, News 5. Hangtod karon duna pay wa maabti og hinabang gikan sa gobyerno ug sa nagkadaiyang grupo nga nagpakabana. Kasamtangang na trauma ang mga biktima sa bagyong Yolanda. Dito sa Tacloban City, gisaysay sa mga biktima ang ilang mga kasinatian. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Anong pangalan mo?
Gisawan sa managhigalang Alison ug John kining lubi aron masulbad ang kakutoy silang tiyan. Wa pa sila mahatagi relief goods. Ang duha gikan sa orphanage nga gibanlas usab sa nitabong storm surge sa dakbayan sa Tacloban. Nandun sa amin, dun sa taas ng bubong. Tapos? Nung lang kami hanggang yung baha pumunti. Ang pagkunti ng baha, ang iba, nagsibaba kami, tas inaayos namin yun. Akala namin yung baha, lalaki na naman pumunta kami sa Kapitolyo. Pero ang field training police nga si PO1 John Eric Ponce gibati pa og kakuyaw dihang among gikahinabi kay ang duha niya kaigsoon ug upat kapag umangkon iyang nabuhian taliwala sa bagyo ug bugtong ang iyang inahan lang ang iyang nagunitan. Dala sa malakas na alon, hampas ng alon na nasira yung bubong namin. Kaming lahat nandun sa bubong. Kaya dun na palubog yung bubong. Hinawakan ko yung mama ko. Yung mama ko lang yung nasalbar ko, hindi yung kapatid ko pati. Nakuratan sab si Commander Ramon Sabang sa Philippine Navy dihang iyang nahimamat ang iyang asawa ni atong Lunes sa buntag ug nagdala sa balita nga patay na ang iyang tulo ka dalagang anak human mabanlas sa baha. Hindi ko alam paano ko nakasubay, basta pagising ko nasa post-deck. Ang taga-Kugon Pardo nga si Danilo, wa pa mauli sa iyang mga naagian. Lakip nga na trauma, kining operator sa heavy equipments nga wa gyud makalimot sa ilang nakita atol sa pagtaas sa tubig. Yung malakas yung hangin sa katubig, tumama doon sa barangay namin. Ang ginagawa namin ay na lang, kapigbisig para makaligtas. Sa isang bahay, 3 lang kaming nasalin. Higit 10 kami doon sa bahay. 3 lang kaming salin doon sa naanuhan namin. Kasi ang lakas talagang tubig. Mahirap talaga kasi yung baka lang yung inahawakan namin para mabuhay. Nagtapa na lang kami doon sa lakas ng hangin. 8, inaorasan ko, 8 kalakasan ng tubig. Apo dito lahat. Saka alon dyan, yung maalon. Sa lakas ng tumutulak sa amin alon. So tubig lahat yung nakikita niyo? Sa lakas ng hangin, ma'am. So ilang minuto? 1 hour, ma'am. 1 hour may gate bago mo pa. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gipamusil sa usa ka seaman ang pamilya sa iyang asawa pagselos mo'y gituuhan nga hinungdan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Maklaro pa din sa panimalay sa Baneng Rabillas ang mga lama sa dugo. Dihang namusil ang seaman nga si Antonio Ramon. Nahitabo ang pagpamusil din sa Sitio Hika, Barangay Poblasyon, lungsod sa Compostela alas 11 kagabi. Matod sa kapulisan nga nakainom ang suspek og nakiglali sa iyang asawa gawas sa balay sa iyang ugangan. Miuli ang suspetsado sa ilang panimalay ug sa iyang pagbalik armado na kini og kalibre 45 nga pistola. Iyang gipangita ang iyang asawa nga si Annabel. Gisod niini ang panimalay sa mga Rabillas ug kutob sa iyang nakitaan iyang gipamusil. Ingon ini nakagubot ang panimay sa mga biktima kung inyo makita nagpasag lang ilang mga gamit. Mao kini nahitabo human misud ang maong suspetsado ug namusil sa mga biktima kung inyo pang nakita diktong dapita na apay mga dugo. Dead on the spot si Gabriel Rabillas nga nakiagom og tulo ka sabad pinusilan sa dughan. Critical sab ang 71 anyos nga si Apolonia Rabillas. Angol silang Lucia, Cesar, Romeo Rabillas og Ilde May. Ako nula kay kanang nag-away-away sila din niya. Nisuto siya kalit kay nag-amok man ba. Kuan itong namatay na ang papa niya. Kuan itong dagan nakikitao na rin niya mga ambulansya. Kihulagway sa makabalay sa biktima nga hilom nga pagataw ang suspetsado. Gani wa sila magdakom nga mahimo ni Ramon ang pamusilon ang pamilya sa iyang asawa. Suhod sa kural, suhod pagod sa balay, sa kwarto sa suhod. Relative siya istorya nga kung buhatan na istorya nga nakuno yung mga kuhan, mga hidden affairs ba sa laing kuhan. Nasikaw sa kapulisan si Ramon, pipila ka minutos human sa hitabo. Nakuha gikan kaniya ang armas nga gigamit sa pagpamusil. Wa na makinumdum ang suspetsado sa iyang gibuhat dihang ginabi sa News 5. Pangitabo, kalit niya. Salamat sila. Ryan Sorote, News 5.